Hi guys! Welcome and welcome back to my YouTube channel. It's me, Shaii! And so for today's video guys, dili sa tamang tagalog no, magbisaya sa ata. So dili sa ako mag-makeup sa akong kagalingan karon kung dili make-upan akong igsuon ang pinakayaot na ako na igsuon. Char. So without further ado, let's get started.
to.